Daghan kay salamat sa akong mga apo nga itsurahan karag bultaga. Kung ang kadaghanan malisang o bamakwit gayod palayo sa bagyo. Ubay-ubay sa mga storm chaser gikan sa Estados Unidos ug Europe ang niabot sa nasod aron personal nga mamonitor ang bagyong Uwan. Matod pa ni Josh Burgerman, nitog pa siya sa Pilipinas niadtong adlaw nga Biyernes sa gabi. O gikatakdang mo biyahe paingon sa Aurora Province aron mamonitor ang lihok sa bagyo didto. Naila si Burgerman sa iyang halapad nga kasinatian sa pagmonitor sa dagkong mga bagyo sa tibuok kalibutan. Nihatag og gibugaton nga bisan og gikapoy pa siya sa iyang katapusang misyon sa Jamaica. Dili niya palabyon ang kahigayunan sa pagsuta sa usa ka super typhoon sa Pilipinas. Lakip nini ang team ni James Reynolds nga nagpadulong sa Quirino. Ang team ni Josh Burgerman ang nagpadulong sa Aurora. Samtang ang uban dito sa Bicol aron pagmonitor sa epekto sa monster typhoon sa Catanduanes. Naila ang mga storm chasers nailhan tungod sa ilang kahanas sa pagsubay sa mga bagyo. Nga sagad mosulod sa mata sa bagyo aron makakuha og mas detalyado nga mga datos. Og mo kadto nga tuwang balitang LRG Lahira Jod. Ako ni si Lolo Amado dili gwapo dili pod macho. Pero di ko madlog sa bagyo. Ay. Daghang salamat. Good morning.